Mag-ana? Oo. Uy, Diyos ko, pag-order sa kay Doc Willie Ongoy. Pag-sure dira. Mura pag di mo gusto. Gusto god. Bebe, ako na pimangutan na. Lingkod dira, lingkod. Lingkod. Sino ibutan ng tubag naman kasi mong kuhan? Naku, ipangutanan ni mo. Saan? Mang. Sana mapod. Dilsa. Sayo ta diri ah. Lingkod. Ano naman pod? Lingkod. Sa mukha ba Basta, nimo? nakikuon. Oh. Sa mana? Mang, pinahinyot na mang. Usa man ni? Pinahinyot ni. Musa gani ni? Pinahinyot ni. Nani premyo? O, tawa ka na, premyo. Tawa ka, o. Tawa ka. Duha. Na, uy. O, nakay-premyo na, duha. Cash og 1. Ana-ana. Ana-ana. Ayaw, di ma. Lagi, cash og ana-ana na yung premyo. Paghilo maroy, mura makadbuang. Cash. Paghilom arta, wala po na hapon dyan. Dali, oy, sama. Tawanan ni. Uy, cash og ana-ana mo, ha. Malingaw pagkaani. Sige na. Mag-ana? Oo. Uy, Diyos ko, pag-order sa kay Doc Ayaw, Willie di ba? Ongoy. Gago! Sure dira. Pag-order ka doon. Tawa niya ba ni Hauda di? Ang buang mo nag-imuha, uy. Order ka doon, Willie, yung. Mura pag di mo gusto. Gusto god. Gusto god. Takaw na. Order mo, uy. Sige, kato. Binuang mo nag-imuha pa. Sunod na. Order ka. Nga no, kaya di mo gusto. Ang kuwan. Kag nindot na. Ang premium magud akong gusto, dili man ang ana-ana. Ang premium mong akong gusto. Hauda dyan din. Okay. Sige, siguro sa pangatana. Uy, O, sige. Siguro ka, ano. Mura pag di mo gusto, ha. Sige na. ay, okay ra untag dako nang imuha. Oh, hell no! Okay lang kung tagdak ko ng imo ata. Hauda. Oh, nawagyan mo inood man yung kanon, nagpanihinyo naman ta diri nang inood man ka. At least makaanak, importante makaanak ka. Salamat ka kay dili ka baog. Salamat ka kay di ba. Ay, hauda no. Bebe, ako na pimangutan na. Lingkod dira, lingkod. Sino ibutan ng tubag naman kasi mong kuhan? Naku, ipangutanan ni mo. Saan? Sige mo na. Wala ba, be? Mura pugkog nalingaw anang imuha. Nalingaw na lang. Tama, nalingaw na lang. Imuha, may klaro na imuha. Natura ka diri sa musa mo.